Ginaaghat usab nato ang matag pamilya nga magampo sa santos nga rosaryo sa ilang mga panimalay nga mangayo sa paggiya ug panalangin sa Dios alang sa atong nasod, sa atong mga leader ug sa tanang naningkamot sa pagbarog alang sa kamatuoran ug kaayuhan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo, maghatag sa atong nasod sa kalinaw, kaalam, pagkamatinud-anon, panagiusa, ug tinuod nga hustisya. Gipahibalo ka na o tawo, unsay maayo ug unsa ba ang gipangayo sa Ginoo kanimo, kundili ang pagbuhat sa hustisya, paghigugma sa kaluoy, ug paglakaw nga mapaibsanon uban sa imong Dios. Uban kaninyo sa pagampo, Obispo sa Talibon, Patrick Daniel Y. Parcon, D.D. Ang mangulo sa atong santos nga misa karon mao si Father Sherwin Lim. Palihog malindog atong awiton ng awit sa pagsugod.
Sa ngalan samahan, sana kung sa Espiritu Santo, Amen. ang ginumana kaninyo. Mga igsoon karon ikaw napulog tulo nga Domingo sulod sa tuig. Ining santos kami sa atong apil sa pagampo ang atong tagsa-tagsa ka mga intensyon. Maginulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita sa pagsaulog ni ining santos nga misa. Kalunan na kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Samahan matalagahon sa tanan. Nagastumba kay Panginoon, kapasalamat niyo. Nagaday kay Panginoon sa iyong himaya. Himaya sa Diyos Yesu Kristo, Diyos sa Diyos. Ikaw ang nagawad sa sasala sa kalibutan, uwi kami. Ikaw ang magalingkod sa tuo sa amangan, dawatan ng mga buhay. Maya sa Diyos, Santos ikaw lamang ikaw lamang naging ang Panginoon Kristo.
Santo Diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos. Magampo kita, Wamahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwas sa kami sa kangit nitong bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuuran. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Nabuhig hariwan kanimong sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Palihog manglingkod alang sa mga pagbasa. Pagbasa, gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Usa ka adlaw ni Ana, si Eliseo miadto sa Sunam, diin magpuyo ang usa ka babae nga dato. Giagda siya sa babae sa pagkaon. Busa, matag agi niya ni adtong dapit, mahapit gayud siya sa balay sa babae aron sa pagkaon. Ug ang babae miingon sa iyang bana, nasayod na ako karon nga ang tao nga kanunay moagi dinhi usa ka balaang tao. Maghimo kitag pagapaga ug butangan ta kinig higdaanan, lamesa, silya ug suga, aron nga iniganhi niya makapahulay siya. Usa ka adlaw ni Ana, mihapit ang propeta ug misulod sa lawak. Ug si Eliseo miingon, unsa may mahimo nato alang kaniya? Sige higasi, mitubag. Wala siya'y anak ug tigulang na ang iyang bana. Si Eliseo miingon, tawga siya balik. Sa diha na ang babae, si Eliseo miingon, sumad karon, magkugos ka nag-anak nga lalaki. Ang babae mitubag, dili ka na mahimo, sir. Propeta sa Dios, ayaw akog tiawi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo. Hangtod sa kahangturan. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo. Sa kahangturan, kisang iyo ang imong katarong, diha sa bagang katawhan. Wala ko pugi ang akong mga ngabi, ingon sa imong hibaw-an o Ginoo. Kay miingon ikaw, ang akong kaluoy hangtod sa kahangturan. Diha sa langit imong gilig-on, ang imong kamatinumanon. Bulahan ang lungsod na nasinati sa masadya nga singgi. Diha sa kahayag sa imong nawo,
O Ginoo, naglakat sila. Sa imo ngalan nagasadya sila sa tibuok adlaw. O pinaagi sa imong katarong, gibayaw sila. Kay ikaw kasanag sa ilang kusog, ug tungod sa imong kaluoy, gibayang ang among gahom. Kay ang Ginoo mao ang among tamin, ug iyaha sa balaan sa Israel ang among hari. Nagkawit ako sa kaayo sa Ginoo. Hanggang sa Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini, sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa may mayaong gahom sa amahan. Kita usab pagpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili nagayod siya mamatay pag-usab. Ug ang kamatayon wala nay gahom kaniya. Ang kamatayon niya mao ang kamatayon sa pagpakasala, sa makausa alang sa tanan. Ug nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala apan buhi alang sa Dios. Hiniusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog alang sa santos nga ebanghelyo.
ang ginuma kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan, labaw kanako, dili angay kanako. Ug atong nagmahal sa iyang anak, labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mo pasan sa iyang krus ug mosunod kanako, dili angay kanako. Ug kadtong mag-amping sa iyang kinabuhi kawadan Hinuon niini. Apan ang kawadan sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa tinuod nga mga maayong tao tungod sa iyang pagamaayong tao, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tao. Ug hinumdumi kini kadtong mapainom bisan nalagbog naong tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayud. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog manglingkod alang sa homilya. May buntag ka na tong tanan. May igsuon, kitang mga tao, consciously or unconsciously, dunay gitawag og hierarchy of loves. Hierarchy of loves. Hierarkiya sa paghigugma. Daghan man tag higugma, dili man lamang tao ug Dios. Daghan nato nahigugma sa atong mga mananap nga gibuhi, mga pet. Daghan nato nahigugma sa atong career, sa atong hobby. Ug samtang nahigugma ta sa atong mga pamilya, nahigugma sab ta sa atong mga higala. Dunay hierarchy of loves. Dunay order. Kung kining maong hierarchy marambol gani, dili gani matulong sa sakto, na adyo'y maapektuhan nga relasyon. Pananglit, dihay magtiayon nga hinganlag Jay o si Ivy, magtiayon sila. Kung kini si Jay, mahiligon kayo sa manok pang sabong. Buntag, udto, hapon, gabi, si Jay magsigig hapuhap sa iyang manok. Ganahan kayo sa mga hapuhap, kaya pang tutututuan tubig. To the extent nga, dili na gani sa makapangumusta sa iyang asawa nga si Ivy, gikan sa eskwelahan. Di na gani sa makalambing, di na gani sa makaistorya-istorya. O sa kadlaw ni Ana, buntag sayo, nangita si Jay sa iyang pinaka-paboritong manok. Uy, nawa man. Ipangitaan niya ang iyang mga anak, ipangataan niya ang iyang asawa, ningon na iyang asawa, naluto na, akong gituha. Kay kanunay lang kang nakatubang ni anak, wala na kang matubang nako. Kung wala gani, dili gani mabutang sa proper nga order ang ato nga gitawag og hierarchy of love, maapektuhan gayud ang atong relasyon sa usag-usa. Mo na mga igsuon nga diha sa Ebanghelyo karon, dunay challenging kaayo nga gisulti si Jesus. Niingon siya, kinsa gani ninyo ang nahigugma sa inyong amahan o ginahan sa inyong mga anak, labaw pa kanako, dili kamo angay kanako. Naraba diri akong pamilya, no? Niingon si Jesus nga dili angay ang tao nga mas nahigugma pa sa iyang amahan, inahan o sa iyong igsuon nga mosunod kaniya. Jesus did not tell us to love our family less. But He said, love the Lord with all your heart, with all your mind, with all your strength, so that other relationships will find its proper place. Arumahan ay ang atong relasyon sa uban. Kung ang atong relasyon sa Diyos establish, kung may atong priority, kita usab mamahimong mahigugma sa atong sikataw, sa atong pamilya, sa lawom nga paagi, sa mas selfless nga paagi,
sa mas masinabtanon nga paagi. Dihay grupo sa mga explorers sa dagat, panahon nga dili pa high technology ang atong kalibutan, giabtan sila og unos, kusog kaayo nga unos. Hangin pod. Wala na sila sense of direction, dili na makita ang nagpalibot nga mga kaislahan. Busa usa sa mga explorers nikuha sa iyang kumpas. Ningon siya kay wala naman tayo makita kining kumpas mo atong guide. Sus kay ang kumpas ni hatag magdireksyon ngadto sa mas kusog ang hangin ug mas kusog ang bawod, delikado kaayo. Ningon ang usa dili ta diha kay basig matuwad ta. Pero ningon ang usa dili, bahalag dakong bawod, bahalag kusog ang hangin, kini atong sundon kay kining kumpas wala ni magagad kung unsa ka kusog ang hangin, kung unsa ka kulba ang atong gibati, kun dili ang kumpas magtudlo gini siya kung asa ta padulong ang moabot ta sabay bayon. Kung si Kristo ang kumpas atong kinabuhi, bisan pagdaghag kasakit nga atong masinati, bisan pag dunay daghang mga bagyo sa kinabuhi, siya mugiya kanato sa sakto nga dalan. Dili kita ma-discourage, dili kita ma-frustrated, dili kita mawadan og paglaom kung siya ang atong kumpas sa atong kinabuhi. Usa sa mga youth leaders nako sa akong last nga assignment kay sukat pagkapari nako, expose man yun ko sa youth ministry. Kanina himo na kakuron nga diocesan youth director. Just the other week, chat siya nako, Pads, naglibog ko. Mo-chat pa ko sa kong papa, mo greet niya og Happy Father's Day. Ano man? Yun siya. Nang luod ko, nahiubos ko pag-ayo, kay ang akong birthday, iyang kikalimtan, wa gid siya mo greet nako. Knowing sa iyang background, wa man siya magdako sa iyang papa, gibiyaan man lang in taon siya. Nagdako man siya sa iyang mama, kay iyang papa na may laing pamilya. Kasabot pud ko sa iyang gibati, runingon ko, day, chat gyud, day, greet gyud, bahalag magkinaunsa. Niingon siya, unfair kayong kinabuhi, Pads. Unfair kayo ni. Ako anak man ko, ako biktima man ko, ako daghan kay kong kaiubos niya. Siya untang mamawi na ako, kay dako siya katraso na ako. Pero nga nung ako may mo-adjust. Ngayon ko, just do the right thing. Ikaw man ang gitagaan o gahigayunan sa Ginoo nga ma-form diri sa youth ministry, mas daghan man kag formation nga nagian kaysa imong papa, ikaw na lang ang mo-adjust. Duha-duha siya, murag grabe jud siguro ang iyang kaibos, pero kaluis Ginoo ni sunod man pod, nag-my day siya. Iyang gibutang pa ang picture sa iyang papa uban niya. After that, nag-send siya picture nako sa akong messenger. Iyang gi-screenshot ang iyang my day. Nakita niya ang iyang mga half sisters sa lain-lain nga mga inahan ning heart sa iyang my day ug iyang gikalipay kini. Minsan po lang iyang papapasalamat sa iyang greetings ug iyang gikalipay kini. Mga igsuon, kung ang Dios mo'y atong unahon sa atong pagkinabuhi, ang atong relasyon sa uban, ma-fix po. Makamausap tang mo pasaylo, makamausap tang mahigugma sa lawom nga paagi. Ug tinuod yun ang gingon sa Mateo, Kapitulo 6, versikulo 33. Seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Unaha ang Ginoo, unang paghigugma ang Ginoo, ang tanan nga atong relasyon, maoke ra, mahapsay ra, mahiglo na ra. Ikaduha, ang ato nga mga pagbasa ug ebanghelyo karon, nagisgot kabahin sa value of sufferings and sacrifices. Kung doon na tayo goal sa kinabuhi, kinahanglan yun mo sakripisyo, kinahanglan yun mag-antos. Ang manginikana nga na dinhi, kung doon lang may mga pangandoy sa inyong mga anak, kinahanglan mong magsakripisyo, mag-antos alang kanila. Gani, usahay,
Inyo pang kalimutan ang inyong kaugalingon tungod og alang sa inyong gugmang mga anak. Kadaghan ninyo mga ginikanan nga naa dinhi karon nga moadto sa mall. Magkita og daghang mga nindot nga sinina, daghang pagkaon. Muutong na lang, muingon na lang nga ay di lang sa ako mopalit ana. Magmantinir sa lang kog ukay-ukay. Mukaon sa lang kog gamay nga kanang naitimpura. Kay ipalabon sa akong pinangga nga anak. Sakripisyo, pag-antos, alang sa kaayuhan, dili lang sa kaugalingon, kundi alang sa uban. Ug mao man kana mga igsuon, ang gipakita ni Jesus sa iyang kinabuhi, hindi pa siya sa kalibutan. Pwede man siya mopili, nga motubos ka nato, nga dili na siya mag-antos, magsakripisyo, ug magpakamatay sa krus. Apan iya kining gipili, tungod kay buot siya, nga makikiusa ka nato sa atong mga kasakit, ug mga pag-antos, ug hangpon kini, uban sa pagtuo nga ang Dios, nag-uban ka nato kanunay, bisag unsay mahitabo sa atong kinabuhi. Mag-antos ta, magsakripisyo ta, tungod alang sa atong mga pangandoy sa kinabuhi. Labaw na sa atong mga langitnon nga pangandoy nga makahiuban kita sa Dios ngadto sa katapusan. Doon ako nabasahan, giingon dito, the road to heaven feels like hell, and the road to hell feels like heaven. Tinuod ba ya? Sa kinabuhi nato, masayon man ang pagpatuyang sa kaugalingon, ang pagbisyo, pag-enjoy lang, wala maghuna-huna kung unsay kaayuhan. Mas lisod ang magdisiplina, mas lisod ang magpugong sa kaugalingon, but we have to do it para sa kaayuhan. Dili lang sa kaugalingon, kundi alang sa uban, aron sa pagkabuot usab sa kinabuhi nga walay katapusan. Ikatulo og katapusan. Di pahinumduman kita sa mga pagbasa. Ilabi na sa unang pagbasa, ang value sa service and kindness to others. Si Propeta Eliseo, usa ka itinerant preacher, usa man ang itinerant preacher, madto sa bisan asa nga lugar. Wala siya klarong kapadulngan, wala siya balay, wala siya kauban, wala siya mga tao nga katuan. But pag-abot niya sa usa ka lugar nga gidangan og sunam, dunay couple didto managtiayon nga midawat niya bisan wala sila makaila ni Propeta Eliseo. Mutabang sa pagpakaon, hangtod nga gipapuyo nila silang balay. Ug kining mong managtiayon walay anak. Ug tungod sa ilang pagkamaabi-abihon, pagkamasibisyohon ngadto ni Propeta Eliseo, nakabaton sila og ganti nga anak. Nakaanak sila. Mga igsuon, ingon pa si Monsignor, the late Monsignor Ore Hubak, it pays to be good. Na ako no'y bugti ang pagkamaayo, tinuod ba ya mga igsuon? Naagi bugti, naagi ganti ang pagkamaayo. Di man siguro ganti, di man siguro reward na nagdahom ta nga badsa das Ginoo, but doing the right thing has its own reward. Ang paghimog maayo, ang paghimog kaayuhan sa tuwing si kataw, na ikaw galingon nga reward. 4 years ko nga chaplain dito sa Talibon, sa prisuhan. Twice a month, muadto ko sa prisuhan, mumisa, magpakumpisal, makikistorya, casually sa mga piniriso dito. Muna akong Lent season, maghatag og recollection. Muna ako ginang ibalik-balik nila. Nindot unta buhon kung makita ta dili dinhi sa prisuhan kung dili dito sa gawas o sa kaadlaw ni ana dito ko sa katedral dunay nangita nako usa ka tawo nagdalagbag paglili pa lang nako kisay nangita familiar ang iyang naong usa siya sa mga piniriso miadto siya wala kay mangayo sa pliti nako miadto siya tungod kay gusto siyang magpasalamat nako. Sabi ninyo, gidalhan ko niya og kanang na ay bitong murag tawagan na basta kay kanang murag tray ba no tray nga kanang ilang himo nga gamit ng papel maayo man sila kayo ana kay wa man sila lingaw may sila crafts no napa dito gibutang Father Lin ingon siya Father ako ning regalo nimo, ako ginigihimo para nimo. Salamat kayo ha sa imong pag-adto sa prisuhan. Salamat kayo ha sa imong presensya. Salamat kayo sa imong pag-inspire namo.
every time nga mo adto ka. Ug sa akong kabahin, natandog kaayo ko mga igsoon. Ano man, it gives me a sense of meaning sa akong pagkapari. Duga nga sense of meaning sa akong pagkapari. Nga di ay, sa akong presensya, dito sa maong prisuhan, doon na day mga tao, ka nakakita og Diyos sa akong pag-adto. I am aware, daghan kayo sila na nakagawas na. Apan at least man lang, dunay usa nga miadto aron sa pagpasalamat, aron ako tagaan og dugang nga rason nga mopadayon sa pagpadayag sa gugma sa Dios ngadto sa akong isig ka tawo, labi na ang labing ubos sa akong mga igsuon. Mga igsuon, kung abli kita sa pagpadayag sa atong serbisyo, kindness sa uban, samara nga atong gipadayon ang Dios, atong giabi-abi ang Dios sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Kay matod pa sa Mateo 25, versikulo 40, kuno sa gani ang imong gibuhat sa labing ubos nga akong igsuon, imo sab kana nga gibuhat kanako. Mga igsuon, sa pagbadayon natong Santos nga misa, atong hinumduman, kung kita maghigugma sa Dios, labaw sa tanan, kung ato siyang himuon nga sentro sa atong kasing-kasing, we will be able to love in a deeper way, in a more understanding way, in a richer way. Palihog manindog alang sa pagpadayag sa pagtuo. Nagato kami sa Diyos ang amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagato kami sa Ginoo sa Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, kay anak samahan sa wala pay katuigan. Diyos gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat o sa kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, ni ka na og sagikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas. Maria nga ulay og nahimong taw. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugod ni Poncio Pilato, naganto siya namatay gilubong, sa katulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misa ka siya sa langit, nagalingkod sa tuong samahan. Ubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga bugig sa mga minatay, ug ang iyang harian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo paghahatag sa kinabuhi. Nagagikan sa samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak, gisimba sa gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami, sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Ipadayag ni Jesus kanato ang gugma sa Dios atong amahan, masaligon nining iyang gugma mudang upita sa bagingon, Ginoo pataling hugi ang among pag-ampo. Ginoo pataling hugi ang among pag-ampo. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, magdalag paglaw mong bagong kinabuhi alang sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pataling hugi ang among pag-ampo. Nga ang mga kanasuran, magtinabangay aron maundang ang kabangis ug makabot ang maluntarong kalinaw alang sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pataling hugi ang among pag-ampo. Nga ang mga batanon kanunay maglakaw diha sa ilang pakighigala kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pataling hugi ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton, mga nagmingaw ug mga sinalikway, makaila ug makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo diha sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pataling hugi ang among pag-ampo. Nga imuuntang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pataling hugi ang among pag-ampo. Nga sila nga namatyag anak, mahupay ug maligon, bisan taliwala sa ilang kagulanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pataling hugi ang among pag-ampo. Diyos sa mga mahagi, padayag mo ang imong gugmalang kanamo diya sa kamatayon ug sa pagkabanhaw ni Jesus, imong anak, dungagi ang among gugmalang sa sagusa. Sa ingon mahimo kami imong mga tinun-an,
Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod ang tanan ug atong awiton ang awit sa paghalad. Palihog manindog. Next, magambo ka mura na akong inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan, magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang moslab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo kiningga sa nagihala na lang sa imaya sa imong ngalan, maglimpyo ta kanamo, magdugang pagdala kanamo, nga nasa kinabuhing dayon pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Diyos nga tunay magagagahom sa tanan. Angay matarong ngayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpagatakos sa pagpagataw gikan ni Maria nga Berhen, nagpasakit siya sa krus ug luwas kami niya gikan sa kamatayon, ug sa iyang pagabanhaw, mihatag sa kanamo sa kinabuhing walay katapusan ug busa, uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagsangyo kami sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-awit.
kalihog mangluhod. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kini alangkan namo nalawas sa dugo na Jesu-Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo mipika sumihatag ni ini ngadto sa iyang mga hatinunan ug mingon. Dawat ka kini ninyo nga tanan hukana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugya na lang kaninyo. Sa magbagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab, mi hatag ni ini, ngadto sa iyang mga hatinunan ug mingon. Dawat ta kinig Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ulalang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao. Aron ang mga salama pasaylo, buhat kini, aron paghandom ka nako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon, ug pagabanhaw na Jesu-Kristo, nagahalat kami kanimo amahan ni hining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, kamo atubang ug moalagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban Leo among Santo Papa ni Patrick Daniel among obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang mga maigsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudom sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw himayaon, pinaagi na Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi ni Kristo, ubanog diha kaniya, ang tanang pasidungog ug pagdahing. Kanimo Dios, amahan nga makagagahom, kauban sa Espiritu Santo, hangtod sa kahangturan.
na magampo kita samahan, awito nato ang amahan namo. Palihog manindog. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayo mo kami lumason sa talang dautan at hagi kami sa kalinaw ni ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahali kay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manlubos. Ginoong Hesus Kristo naging magkasang ng mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw na mga mo mga salako ninyo magsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton na tagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari, hantod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maala kaninyo. Ipakita nato karon ang atong panaginip sunay.
mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang idapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Palihog mang lingkod. Alang sa kahapsay sa tong pangalawat, maglinya kita og duha ka linya sa tunga. Una, ang mga naglingkod sa tubangan, ug mosunod ang mga anaa sa loyo. Klarohon kung asa dawaton ang lawas ni Kristo, sa kamot ba o sa baba, ug mutubag gayud og amen. Aduna kita second collection alang sa Sancti Petri nga atong irinit sa Diocese sa Taligon. Sorry.
palihog manindog. Magampo kita. Ginoo kini Eucharistia at pagkalawat, magpamitod ka namo sa imong kinabuhig, magtabang ka namo sa pagdalasim ug mga ni sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo nga dukang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, labani kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa kadautan ng mga panglina sa yawa. Ang Diyos magbanunta kaniya. Kami nga mo yung mapaubsanon. O ikaw, prinsipe sa kasudulungan sa langit. Pinagi sa langit ng gahom sa Diyos. Magbanod sa impyerno kang Satanas. Ug sa mga daotang espiritu, naglibot-libot ng kalibutan, tinguha sa kaparat kalag sa katawhan. Amen. San Miguel Arcangel, Panalipdi kami. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo. Pasalamat sa atong labang makagahop na Dios, mahal nga Birhen Maria, San Jose o atong mahal nga patron, San Miguel Arcangel Dihagna, ato silang daygon pinagi sa masipang pakpak. Nagpasalamat usab kita sa pari nga nagsaulog sa Santos nga misa nga si Father Sherwin Lim. Pasalamat sa tanang nagsilbi, ang atong mga lector, psalmist, communion minister, sa atong mga altar boy ug ang atong choir. Ato silang dasigon tanan pinaagi sa masipang pakpak. Kinsa katong gustong magkatekista na initiation formation seminar para sa musulod sa pagkakatekista karong Hulyo 23, 24, 25, 2026 adto sa Duero, parokya sa Immaculada Concepcion. Palihog palista sa opisina sa kumbento. Weekly Financial Report from June 20 to 26, 2026. Sa Operational Fund, total cash donations mikabat og 264,377 pesos. Ang total expenses mikabat og 188,135 pesos. Para sa mga alawan sa mga anaa sa kumbento o opisina o ubang gasto sama sa pagkaon, tubig o ubang galamiton sa simbahan. Adunay nahabiling pondo nga 1,407,375 pesos. Sa atong project fund, adunay donasyon nga 4,700 gikan sa musunod. 2,000 pesos gikan ni Virginia Visto Juntilla o 1,000 pesos gikan ni Adamson Zoven Ampong. Tulo ka tag 500 pesos gikan ni MM Alan Uy, Anonymous o Grenera Nara. Ug laing 200 pesos gikan ni Terry Enmiel. Walay gasto. Adunay nahabiling pondo nga 172,338 pesos. Sa cemetery fund, adunay donasyon nga 2,000 pesos gikan sa musunod. Upat katag 500 pesos gikan ni Vilma Ongke, Ronel Pahe, Agnes Felicilda ug Eugenia Cadilinya. Walay gasto. Adunay nahabiling pondo nga 360,146 pesos. Sa Fiesta Donations and Other Funds, adunay donasyon nga duha katag 500 pesos gikan ni MM Roque Cuadra o Grenera Nara og 50,924 pesos gikan sa donation boxes. Walay gasto. Adunay nahabiling pondo nga 398,098 pesos. Sa charity fund alang sa balay sa Kabus, adunay donasyon nga 1,000 pesos gikan sa Anonymous. Adunay nabiling pondo sa charity fund nga 80,204 pesos. Pasalamatan tang mga nihatag og donasyon pinaagi sa masipang pakpak. Ang mga detalye ana agipatik sa taming og sa bulletin board. Manindog ang tanan alang sa katapusan panalangin. salamat yung tanan yung may kamong ning Santos na misa. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan ng Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Nahala ng Santos na misa dadon nato ang kalinaw gugma ni Kristo.